Gitawag nato si Kristo nga maayong magbalantay kay iya tang giluwas gikan sa kamot sa yawa. Pero ang yawa kay siya may dautan dinhis kalibutan, dili mo surrender. Mao nang bisan pag giluwas na ta gikan sa iyang kamot, kabuoton gyapon ta siyawa para mabalik ngadto niya. Nya kung magkumpiyansa ta, matud pa ni Kristo, maagaw gyud ta. Nya unsaon man aron dili ta maagaw sa yawa? Kakuan mo anang agaw? Snatched or stolen. Makawat ba? Ma kanagong gakupot kag bag, nya labnihon sa kawatan, giagaw ang imong bag. Nasa nay ka ng ingong agaw-agaw. Agaw-agaw, manag-agaw, agaw. Pero kanang agaw, snatched. Ana, gilingi ako no, imong tupad. Ing na, wa pa ka naagaw. Mangutan abay, na wa pa ka naagaw. Sa Team Marcos o Team Duterte karon, kinsa Manila ang naa sa turil sa maayong magbalantay o kinsa Manila ang naagaw nas yawa? Na kadtong naagaw sa yawa, di na to butaran. Kadtong naas turil sa Ginoo, kung naaman mo'y atong butaran ugma. Ngilingay mong tupad. Ing na naglista na ka? Ing na kano ba? Ing na nakailinista? O wa gani kay gilista karon, posible maagaw ka. Maagaw gyud ka. Kaya nga naman, diktaran raman ka ang mga tingog dias palibot nga dili na tingog sa Ginoo. Nagdungan-dungan og himog eleksyon ang atong simbahang Katoliko og ang atong nasod karon sa midterm elections. Niadtong May 8, naka-elect tag bag-ong Santo Papa si Cardinal Robert Prevost taga Chicago, niya Agustinian og kaning sa nga nani? Oh, American. First American nga Santo Papa na elected. Nigasto ba sila kwarta? Nigasto eh. Pero dili gikan sa bulsa ni Cardinal Prevost. Nangumpanya ba sila? Wa sad. Nagtigom ra ang 133 ka mga cardinals. Nya wa sila'y communication to outside world during those days sa conclave. Nagampo sila. Magampo usa sila, nya human botasyon. Nya nibulhot ang aso, itom ang aso dito sa Sistine Chapel. Wa pa sila kapili. Kay ang timailhan nga nakapili na, muputi ang aso. Ambot kapila to ni itom ang aso, kausar man tingali. Pag ikaduha, ni puti man dayon. Pag di sila kapili, di kabot og 2/3, wa sila napilian nga gipili sa 2/3 of their number, magampo na sad sila. Pero way kumpanyahay. Magampo na sad, mangayo sa Holy Spirit og lamdag, unya botasyon na sad. Og di gyapon kaabot og 2/3, wa gyapon napilian sa 2/3, ila na sad tong sunogon, itom na sad nga aso. Nya ampo na sad. Ana, kita sa atong nasod, unsa may atong style, inigpili. Naay kumilik. Haron mogawas ang kamatuoran, naay kumilik nga naghimo og election code. Og sundo na siya, mogawas gyud ang kamatuoran, more or less. Ang ato sang simbahan, doon na sad sila'y electoral process aron mogawas ang kamatuoran. Kay ang maayong magbalantay Kana man gyung tao nga nagpuyo sa kamatuoran, dili ng mga bakakon. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang atong unang magbalantay ang mga apostoles sunod ni Kristo, sila si San Pedro, San Pablo ug uban pa, gipanglutos sila sa mga taong bakakon nga nagkupot og mga gahom. Pero si San Pablo, Barnabas, lig-on kay silag baruganan nga niingon, padayon mi, itaktak namo ang abog sa among tiil. Kamo wa mo maminaw sa pulong sa Ginoo, biyaan mo namo adto mis mga hintil or mga pagano. Og nalipay sad ang mga pagano sama nato kay kita dieng tanan giofiran sa Ginoo nga panood mo sa among turil. Pero ang unang requirement, mamati gyud ta sa tingog sa Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo niingon, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong eleksyon na, kinsang tingog imong gipamati? Kinsang tingog? Sa akong nahibaw-an, wala naman ko nibasa karos bag-o nga Omnibus Election Code, pero nagtuo ko nga mumao ra gyapon nalay ginagmayng adjustment tungod aning atong kuan counting nga mura nagkuan siya ba kanang machine ang counting, pero ang ubang mga principles mao gyapon. Ang gisentro gyud nga babagan sa atong Comelec kana gyung panikas panahon sa eleksyon. Og ang duha ka main nga panikas kana gyung vote buying og dagdag bawas, kanang adjuston ang resulta. Ang vote buying kanang dili manghatag og kwarta ang kandidato. Wa bay nanghatag og kwarta? Gahapon na ako'y misa mga alas 3 sa hapon, igawas ko mga alas 2 pasado. Pag-agi nako diha sa may kugon, di hapit kaagi. Purting daghanang tao, purting motor. Multika motor gyud galabi. Banig ang motor nga to. Ngano maning purti maning daghanang tao na itari, itari nagsagaran motor or suyop usahay. Wa padir naay panghatag. Og diha naay balay diha nga naay gamayng gate nga giablihan, nya naay tent dito sulod. Sus, murag yung mga lampinig dito gahuot. Apil na tong galisod og lakaw. Ana ito. Ana. Unsa may gipanghatag ato? Ambot lang. Wa man ko na naog. Hunahuna sa ta ko moapil dito. Nya pag-abot na mo dito sa poblasyon, unahan anang Grand Mall, huot na sad kayo. Perti gyapong motor. Mao gyapon, na gyapon dito yung lugar nga murag giablihan lagamay, gahuot gyapon mga tao dito. Kay naa kunoy gipanghatag. Nya misa ko dito, dapit sa may Wigis, dito man ang misa. Pag human, naman ko'y misa Cebu City, di mo dritso mi ngadto sa padong na lang miagi lang mi ngadto sa Katarman. Dugay kay mi nakalusot anang Grand Mall kay porting huota tungod lagi atong naa dihay nang hatag. Pag abot na namo ngadto, ay salamat taon, tuloy-tuloy na. Abot atong may Petron katong eskina padong ato liko sa Amara. Huot na man sad kaayo. Dito na sa di ay nanghatag di ay mao gyapon pormaha. Ana, perting huota. First time in my life nga 2 days before sa election na ay manghatag. Semblance of vote buying mana. Gani gipahunong sa atong Comelec kadtong tag 20 ang kilos bugas dinis ato kay basin unyag maaan nga vote buying. Nya kadto, unsa man to? Nya niingon sa tong akong kuyog nga driver, wal ay kani pa dir dinhi ra ni, pero tuam sa dito sa amo, tuam sa dito, tuam sa dito. Ambot og hain pa kay dunay nang hatag. Ilingi ay mong tupad na niapil ka ato. Lingi ba? Ah, naong ana, basing liut-ut sa na dito. Og nakadawat siya kog text, pipila ka text, "Pader, dito na ka?" Naku, uy, nanghagad pa. Uy, Ginoo ko. Unsa kay dangatan aning eleksyon na? Harap-harapan naman sa una, kuan raman to, rumor-rumor raman nga kinamangay kuno kanang 3 days, 2 days kay pahunongo naman ang kumpanya. Kanus-a ni hunong ang campaign? Officially. Awa ko kibaw. Pero basta few days before sa election, hunong na ng campaign. Nya mingon na sila, kamang na. Di na campaign, kamang. Pero ako kakitag nagkamang-kamang sa una. Karon dili kamang, public. Public. Ambot lang. Og unsay justification anis Comelec? Ang second, kaning dagdag bawas, kanang adjuston sa Comelec ang result kuno. Kuno. First time nga naa sa social media, nakita na nato nga dunay nagrally 3 days, 2 days ago or gahapon. Dunay nagrally didto sa atubangan gyud sa Comelec didto sa Intramuros, sa main office. Pinanguluhan nila ni Attorney Glenn Chong. Og ilag yung gi-public og declare nga ang Comelec tikasan. Nga naay anomalya ang Comelec. Og gi-public og declare didto ni Glenn, Attorney Glenn Chong, nga gi-accuse niya ang Comelec nga naay daghang anomalya. O gusto siya nga ikiha siya sa Comelec aron mag-abot sila sa korte og magyagyagay sila sa ilang ebidensya. Og iyang sulti dito, naa na sa social media, sugod man ting ito 2011 niyang siging monitor kay advocacy man na siya for clean and honest election, nga naagi daghang tikas labi na gyud sa 2016, 2019, 2022 nga elections kuno. Og iyang gi-challenge ang Comelec. First time ni nga gi-challenge, "Kanaog mo diha, gawas mo dire, mag-atubang ta, ikiha ko ninyo." Wa pa jud kuno'y nikiha niya. Ambot ka karong after election, naa ba ka? Posible ba nga way nikiha tungod kay tinuod ang iyang gihuptan nga kamatuoran? Question mark ni. Mo nang ang kiha ni Glenn, ang accusation ni Attorney Glenn Chong, dagdag bawas nga mudawat kuno og bayad ang Comelec. Pagkasubo palandongon. Mo na nga kung hangyo karon nato, magampo ta. Nakaingon ko, unsa kay mahimong resulta niining atong midterm elections ug sa sunod pang mga elections kung karon makita na nato in public ang hinatagay og kwarta, makita na nato nga naay mga tawo nga isog na kaayo nga moatubang gid ngadto sa babaan sa pultahan sa Comelec ug manghagad nagkinihaay sa Comelec commissioners? Unsa naman di ning atong nasod karon? Kumusta naman? Naa pa bay kamatuoran panahon sa eleksyon? Ang atong paagis pagpili og good shepherds, mga pangulo sa atong nasod, good pa ba ang atong system or bad na? Kay kung ang atong system sa pagpili bad, then we will choose bad shepherds. Ang atong simbahan nagpakita og nindot nga ehemplo, maampuon, mapaubsanon, open sa kabubuton sa Dios ang pagpili. Gani sa akong nakita diha sa social media na ay mga analysis diha nga gipanghatag kining atong napili karon nga cardinal, si Cardinal Robert Prevost, sa analyze analyze nila, layo ra kay ni Cardinal Tagle sa mga kada bang sa na nga na survey survey ba nila sad. Pero way labot ana ang simbahan ha, kanilang mga tao nga gusto lang yun mag-survey survey kunuhay, mag-analyze analyze. Si Cardinal Tagle nakakuha og naa sa 25% possibility nga ma-elected siya nga Pope. Kanini si Pope Leo the 14th, ang iya ra gid aning percentage sa ako nakit-an dito, amot na sayop ako ato, 0.6%. Ang iyang ana bang murabag sa mga survey-survey nga posibleng ma-elected siya, 0.6%. Nya nganong mao may na Santo Papa? Kay mao'y gipili sa Espiritu Santo, bunga sa pagampo sa mga cardinals. Karon kita galibog na ko aning survey na ay survey nga ipagawas nga hapit tanang kandidato nga naa sa line-up sa Team Marcos maoy sod sa Magic 12 sa senador. Igsunod sa natong tan-aw sa laing survey, hurot sad ang 12 ka senador tuwa sad sa Team Duterte. Hain man ani. Pulo sila nag-claim nga tininuod ning among survey. Hain ka ani ang tinuod nga naa man gyoy gitawag natog 180 degrees nga difference. Unsa man na ilang survey? Mga inana ba? Dili ba ni mind conditioning? Aron nga inig abot nas resulta kung kinsay makatikas, ipahaom nila sa ilang survey aron mogawas kunuhay nga mauna na ang tinuod. Tabunan ang kamatuoran. Ang atong Good Shepherd is the truth. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga nakita niya ang mga tao nga nagsulob og puti didto sa langit og naay mga palma nga gidala. Sila kuno to ang nakasugakod sa mga panglutos sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, anti-truth, anti-life in general. Unya kon gusto tang maluwas dinis kalibutan ug maminaw tas atong Good Shepherd nga mao si Jesus, kinahanglan kitang magpakamatay. Karon Mother's Day nato. Lingiag usab imong tupad, ingna, "Happy Mother's Day." Nya kon amahan na siya, do na gina siya gihimong mother. Nya ang imo sang mother, Happy Mother's Day. Pero ang pangutana, ang atong mga mothers karon, good shepherd ba or bad shepherds? Pro-life ba o anti-life? Kanang mga mothers nga dili gustog daghag anak, two child policy, one child policy, pro-life pa na o anti-life? Kanang mga mothers nga magsige gamit og pills, magamit og condom, IUD, ligation, og labaw sa tanan, abortion, good shepherd pa na o bad shepherd? Hinaut unta nga kitang mga Katolikong mga mothers, advocate unta ta life. Ang atong mga mothers karon, dili ba mga bakakon? Advocate ba sila sa truth? Kumusta ka ha? Unya kung mamakak na na sila, unsa pa man na sila, good shepherd or bad shepherd? Kusga. Mao na. Kay magtudlo sa ilang mga anak og pamakak, mahimo sa nang bakakon, mulingkod nas gobyerno, gagikan man nag-inahan, gagikan na ginikanan, kining mga bakakon nato mga politicians o mga leader sa simbahan o sa gobyerno, produkto ni sa mga inahan o amahan nga nag-umol nila. Ug ang bunga, mao na nirong nahitabo sa tong katilingban. So we need to teach children how to be truthful. Matod pa ni Kristo, "I am the truth. I am the life. I am the way." Truth. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, "Truthful ka sa imong nawong?" Ina, "Truthful ng imong nawong?" Nya, dili gani, ingna, "Bad shepherd ka."